And di oro alang sa itong Bombo Reports Mindanao Connection. Laing edisyon na usab sa Bombo Reports Mindanao Connection ning adlaw nga Lunes, pizza 29 sa bulan sa September 2025. Og di na maglangan sa pagpabarog sa unang hugna sa tuang mga balita. Kay nahinabi namo mga kabombos Bombo Radio Cagayan de Oro ang kining former Bayan Muna representative nga si Attorney Kaloy Zarate. So nabalaka si Attorney Kaloy Zarate sa kakulang sa proteksyon alang sa mga whistleblower sa nasod. Matod pa niya, kay nunot kini sa nagkadako nga isyu sa korupsyon, naging lambigitan sa mga senador ug kongresista sa nasod, subay sa pahayag sa mga resource person. Miingon si Zarate nga isip usa sa mga nagduso kaniadto sa balaod nun, nakita niya ang mahinungdanon sa pagpalapad sa Witness Protection Program o WPP. Namugo si Attorney Zarate nga dili gayud matumbok isip nga credible ang usa ka whistleblower. Pinaagi lamang sa ilang sworn statement kay wala pa kini kasiguraduhan nga sila hatagan sa proteksyon sa Department of Justice. Mao ka ng pagpabarog sa nang hugda sa atong mga balita, pabarog tayo kanong hugna dito sa Bombo Radio Davao, pinaagi ni Bombo Danica Baguio. Daghang salamat Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Pete Gambe unilakat sa mga panahon diri karon. Hapsa ing among kawanangan walay matimilan nga adunay umalabot nga mga pagpabarog nga sa kanang hugna sa mga balitang among nihipos karong buntaga. Kini human nga natong milabay nga adlaw nga ora milabay nga semana. Nagpahigayon no og surprise inspection siya DPWH Secretary Vince Dizon ngadto sa gigahinag pondo sa gobyerno nga revetment wall matud pa sa Jose Abad Santos sa Davao Occidental. Apan inay nga siya ang masurpresa ang mga district engineer ug pipila ka matrabahante sa DPWH oy siya maninuon ang nasurpresa kini humanag nga walay gitukod dito nga revetment wall nga makonsidera matud pa nga kuano ghost project kay kabahin na usag nini human naging mibuto ang maong balita no nga mukabat sa 96 million 96.5 million pesos ang kantidad nga gibayad ngadto sa kontraktor nga gigahinag pondo di sa gobyerno last 2022. So wala man daw ni nga gisugdan lagi mauna nga gibalikasan ni Secretary Dizon ang district engineer niini at the same time na usag no gilayon na kagahapon nagpaguwag na og sukus order ang DPWH ngadto sa iskutan ng ghost project sa Davao Occidental nga buot mahibalan ang kanimong proyekto gikatakda untang itukod ngadto sa Kulaman Bridge flood control project sa lungsod sa Jose Abad Santos. Sa maong sukus order buot nga mahibalan sa sekretarya no kay nasakpa naman daw sa akto nga bag-o pa lang lagi gisugdan 3 weeks no ago just this month apan 2022 pag nga na fully paid nga matud pa buot niya nga mahibalan unsay rason no ngadto na usab sa mga nahiskutang kontraktor nga sumala pa na sayran nga magtiayong diskaya di ay ang giawarda na niini nga proyektuhan na usab kay gilauman nga ang tubag sa mga opisyal makahatag lagi daw kahayag kung nganong nadugay og nahimong isyu ang proyekto sa Davao Occidental. Nakabahin na nini siya Jose Abad Santos Mayor John Joyce gaapo nagpost ni sa iyang social media but niya nga makahuram og bulletproof nga sakyanan aron hingpit makapauli sa iyahang nga ginsakpan kinilagay nga human nga may buto ang maong balita no nga adunay ghost project nga mukabat sa 96.5 million oy daghan na daw mga bahad nga dadawat dili lang siya apan ang iyang tibok nga pamilya nga prior sa iyang post nga kung pwede makahiram ba siya bulletproof nga sakyanan mamahimo unta nga iampo ang ilang pamilya nga mabutang nga to sa luwas nga kahintang kay lagi gilayon daw nakadawat ang iyang pamilya og mga bahad apan hugot man niyang gihimakak nga wa siya kasayuran ngadto na usaba sa maong proyekto kay matud palagi wala daw gipahibalo sa DPWH ang lokal nga kagamhanan labot sa maong proyekto. Bombo Radio Philippines Mindanao area mo ng pagpabarog ngadto na sa kanang hugna sa mga balita atong ipasa ang linya ngadto sa Bombo Radio Jensen pinagi ni Bombo Louie Aguilar.
Salamat Bombo Radio Davao, Bombo Danica Baguio, Bombo Radio Philippines Mindanao area. Mayong buntag na natong tanan o nalakat sa panahon diri karon sa among dakbayan, nindot ang among lakat sa panahon ning buntaga diri sa General Santos. Sa ikatulong hugna sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection, giklaro ni Congresswoman Sherilyn Banyas sa Lone District of Jensan nga dili ghost project ang amuang mabuhay underpass. Taliwala sa nagkatag nga spekulasyon o mga impormasyon nga wala sa hustong basihan. Matod ni Congresswoman Banyas, dagang nagawas nga misinformation o haka-haka kabayan sa proyekto nga walay ikatabang o makapaluya pa sa paningkamot sa hustong pag-implementar niini. Iyang giawag ang publiko nga mubase sa mga dokumento o legal nga papeles, di lang sa mga istorya nga way klaro nga tinubdan. Gipasiog daw usab ni Banyas nga ang solusyon o gustong proseso ang ayan niya hatagan o pagtagad imbis nga magpadala sa sayop nga impormasyon. Giawag niya ang mga ahensya sama sa Department of Public Works and Highways nga buhaton ang ilang papel sa pagsusi sa disenyo o pagpadalipod sa pondo sa katawhan. Ang Mabuhay Underpass Project, usa sa mga dakong infrastruktura nga gituwa makatabang sa pagsulbad sa traffic congestion sa General Santos, nga gipunduhan og 681 million pesos nga gisugdan last June 2022 og gilaomang matapos kaniadtong 2024, pero hangtod karon wala pa nahuman ang Mabuhay Underpass nga naputo sa kontrobersya batiko sa katawhan hangtod nga nakaabot sa Senado. Mao ni ang panawagan sa among kongresista sa Lone District of Jensan nga unta likaya na ang papakatab og sayop impormasyon may kalabutan sa among Mabuhay Underpass. Bombo Radio Philippines Mindanao area, muli katulong hugna sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection. Ato ipasa ang ikaapat sa Bombo Radio Botuan, pinaagi ni Bombo Roland Hania. Salamat Bombo Radio Jensan, Bombo Louie Aguilar. Lakata sa panahon na dire sa moang area, Bombo Radio Mindanao. Nakasinati nami sa Bidlisiw ni Haring Adlaw. Pero di gyapon ng kumpiyansahan kay doon na gyapon mga dagom gapalibot dire sa moang area. Pagpabarog na sa mga dagkong balita nga mong nahipos dire sa moang lugar, mapasigarbuhon nga gianunsyo Bombo Radio Mindanao sa tigpamaba sa Mindanao Development Authority kon Minda ang si Dr. Adrian Tamayo. Kining gi-anunsyo o gitaho nga hilabihan kuno kataas ang pagsalig sa katawhan ning dakbayan sa Butuan o sa tibuok rehiyon sa Caraga ngadto sa amuang kapulisan. Rason nga mas mimaayo ang sitwasyon sa peace and order sa amuang lokalidad. Kini Bombo Radio Mindanao base usab sa 2025 client satisfaction survey resulta diin improved ang nakuhang ratings sa rehiyon. Unya taas usab matud pa ang respeto sa katawhan sa kapulisan dala sa gipakitang pagtamod sa tawhanong katungod. Munang sumala sa opisyal, kung masustener lang matud pa kini, mas dagan pa unya ang mamuhunan sa sektor sa turismo. Unya prueba ni ini Bombo Radio Mindanao nga nagbalambuon kayod ang Caraga region, kini nga gipagawas pod nga resulta o kining gipagawas nga regional gross domestic product kun GDP performance alang sa tuig 2023-2024 diin sa unom ka mga nanguna nga mga rehiyon, ikaduha ang Caraga region nga dunay paspas nga pagtubo sa ekonomiya nga 6.9%. Naguna lang niini ang rehiyon 7 nga nakaangkon og 7.3%.
Maunang nya natala pa gyud ang taas nga growth rate sa Region 10, 11 o Caraga Region kung ang hisgutan ang national average. Maunang nanawagan karon ang tigpamaba sa Mindanao Development Authority ang si Dr. Adriana Tamayo ngadto sa katawhan nga mga Caraganons nga mahimong responsable sa ipang post dira sa social media, ilabi na kung kini ang mga disinformation nga makadaot na hinuon sa maayong imahe sa rehiyon. Kay gibutyag sa opisyal nga ang pagpakatag sa impormasyon kung unsa kaluwas og malambuon ang rehiyon maoy makadasig matud pa sa uban aron bisitahon og mamuhunan diri sa rehiyon sa Caraga. Nasairan Bombo Radio Mindanao nga sa gihimo ang paggawa sa survey sa Philippine Statistics Authority kon PSA Caraga Region, nasuta ang tanan nga mga probinsya sa rehiyon sa Caraga og ang mga highly urbanized city nagkabaton gayud og pagsaka kung magisgot ang ekonomiya alang sa tuig 2024. Bombo Radio Mindanao, mao kada ang naghipos na mga balita diri sa amuang lugar. Ipalabang ta. I love you ta ang ato ang linya ngadto sa Bombo Radio Coronadal pinaagi na usab ni Bombo Donald Pitogo. Bombo Radyo Butuan, Bombo Roland Hanaya, mga kabombo may muntag kanatong tanan. Pagkaos panyempon na bayan sa Coronadal karong buntag sa Lunes, Pit 17 Huwebes sa bulan sa Setyembre 2025. Mapanuro na mong kawanangan og dunay mga pagtulo-tulo nga eksperyensahan sa mga dakbayan gabi. Pero karon panganuro na amo ang eksperyensya nga panyempon niya sa among area of responsibility. Papabarog na sa ika-5 alang sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection. Malampuson nga misungka sa katapo sang 6th Infantry Company Division Philippine Army ang kabugusan ni 18 ka mga katapo sa Dawla Islamia o Bangsamoro Islamic Freedom Fighters. Kung asa, 5 sa mga ini ang eksperto sa explosives or pag-create sa homemade nga explosives sa bahin sa Maguindanao del Sur. Lakip sa magisungka sa mga misungka intawon nga mga terorista grupo ang matagas sa kalibre sang armas o pusil, lagi nakabugusan sang 30 ka mga combat weapons, 30 assault rifles, 40mm grenade o B-40 anti-tank rocket launcher o improvised explosive device o components sang IEDs. Sa karon, magapaydalo mga maini sa pila ka programa na ihatag sa gobyerno kasunod sila pagbalik sa bakan sa gobyerno o padayon po na papangahag sa 6th Infantry Company Division sa papanguna ni Major General Donald M. Gumiran sa pagpasungka sa mga rebelde teroristang grupo, remnants o sympathizers sa mga grupo lagi kay para mobalik na sa bakan sa gobyerno kay ang status lagi sa amuang area karon mo kining terorista o rebelde nga grupo sumala sa EFP o PNP if not weekend dismantled ang nabilin nga guerrilla fronts dinhi sa among area sa Socsargen o uban pa nga mga terrorist groups dinhi sa among area of responsibility. Padayon po na papangahag sa atong 6th Infantry Company Division nga magpasakop sa Small Arms Light Weapons Management Program o SALW program para nga ipakita ang sinsiro o pagsuporta sa maayong lakang sa gobyerno aron mangin malinong og matawhay ang aton nga area. Nasayran nga Bangsamoro Islamic Fighters dunay tulo ka faction, dibungos, Dakaryalan in the Turaife faction nga dismantled na. Samtang ang Dawla Islamia dunay Hasan Group, Magid Group o Ginong Group na dismantled and weakened na. Ang nabilin, sympathizers, remnants, sang maong rebelde nga grupo o terorista grupo nga sa karon padayon pod nagasungka sa focus o decisive military operations ng otoridad sa karong mga tinion. Pananipos naton nga balita nagikan sa area of responsibility sa Bombo Radio Coronadal pabarugontang ika-unom nga hugna sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection sa Bombo Radio Malay-Balay Bukidnon pinaagi kay Bombo Cristina Gabonada.
Daghang salamat Bombo Radio Coronadala pinagisam ni Bombo Donald Pitugo. Bombo Radio Philippines Mindanao area mayong buntag kanatong tanan na unang lakat na sa panahon karon na diri sa Dakbayan sa Malaybalay nagpakita na si Haring Adlaw. Pagpabarog na sa ikaw no mugalinghog na sa mga balita nga mong nahipos karon na gumika na giyatagan karong pagklaro sa Philippine Anti-Corruption Commission CONZAR kun pag-aron nga ingon usab tag kainumduman nga sila ang nagpagawa nga adunay ghost flood control projects diri kini sa syudad sa Malaybalay particular na sa barangay Linabo mo usab ni nga kagahapong adlaw gitagaan kini lag pagklaro nga dili kini ghost projects kay gipahibalo karon sa maong buhatan nga ang kaniabang 96.4 million pesos na flood mitigation project nga gireport sa isumbong sa pangulo nga matud pa nga ghost projects kini kay laman ning gipanubayan usab Bombo Radio Mindanao nga matud pa wala sa maong lokasyon kaya original mangod nini nga lokasyon dito kini sa Purok 8 niya subay usab nga girelocate dahil kini siya matud pa kay ang Purok 8 magod dili siya nga kaniabang flood prone area so ang Purok 4 nini mao kini ang moy dulunon kini sa maong pagbaha mao ni nga ang kani ang flood mitigation project gi-relocate kini siya ngadto na sa Linabo Bridge at the same time sa Purok 4 usab unya subay usab nini ang maong pag-relocate sa kani ang reallocate sa maong mga proyekto subay usab kini sa Barangay Resolution number 32 series of 2023 nga giaprobahan kini ni adtong March 14 2023 usab human usab kini gipanubayan gyapon kini sa DPWH sa first district diri sa syudad sa Malaybalay nga kundin usab nga matud pa na approve nga dili go sa project ang maong lugar kundin usab kay numduman nga usa kini sa gireklamo kaya sa mo pong pagpanubay gireklamo usab kini sa pipila ka mga residente kay kani adto matud pa nga wa pa usab ni nataon na nabutangan o kani ang flood control usa pa ang pagbakaron nahimo nang duha tungod usab kini sa tulay karon dira sa may Linabo Bridge kun din usab ni adto nga milabayng adlaw nagpaygayon usab og kani abang preskon ang amuang DPWH First District Engineering Office diri sa syudad sa Malaybalay pero maupod lagi nga restricted usab ang mga gadgets sa bawal mag-video and matud pa sa kanang giklaro usab karon sa DPWH kang katawhan grabe na karon kay kundi nag-viral usab ni diri nga aduna lagi flood control projects mo na gitagaag pagklaro sa DPWH nga walay ghost projects diri sa syudad sa Malaybalay. Bombo Radio Mindanao Philippines area diri mao ni ang pagpabarog sa ikanom ug lahingog na sa itong mga balita nga nahipos karon diri sa amo ang buhatana ato ibalik karon ang linya ngadto na sa tuwang anchoring station sa Bombo Radio Cagayan pinagisab ni Bombo Pete Gambe. Mga kabombo nyo nabati naglangkob sa mga detalye sa Bombo Reports Mindanao Connection ning adlaw nga Lunes pizza 29 sa bulan sa September 2025. Inyong nabati usab ang atong mga kauban gikan sa Bombo Radio Davao pinaagi ni Bombo Danica Baguio, gikan sa Bombo Radio Jensan Bombo Louie Aguilar, gikan sa Bombo Radio Butuan Bombo Roland Hanea, gikan sa Bombo Radio Coronadal Bombo Donald Pitogo o gikan sa Bombo Radio Malaybalay Bukidnon Bombo Cristina Gabunada og nanukad gikan sa Bombo Radio Cagayan de Oro Bombo Pete Gambe kaming tanan nagingon basta radio Bombo. Mo kana naglangkob sa tunga Bombo Reports Mindanao Connection